May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mubunyag kaniya si Juan nga miingon, "Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo?" Apan gitubag siya ni Jesus, "Pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios." Busa miuyon si Juan. Human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Langit no namong Amahan, nagapasalamat kami una sa tanan sa kalampusan sa among programa kining katisismo sa radyo nga milahutay og usa ka tuig gahapon. Salamat kaayo Amahan sa mga tawo nga manggihatagon dinhi sa programa, dinhi mismo sa istasyon sa DXKD. Nagapasalamat kami sa ilang kamaayo kanamo. Salamat usab sa imong pagpadala sa mga benefactors nga nagpadala kanamo og tabang pinansyal aron mulahutay. Ug labaw sa tanan sa imong pagpaminaw kang Mama Mary nga sigurado nga nangaliya kanamo tungod kay matag Lunes, Biyernes, Miyerkules ug Sabado nagaampo man kami sa Santos nga Rosario, ang mga katikista nagaampo ni ana. Busa salamat sa mga tao nga imong gipadala. Salamat sa paglahutay ni ining programa. Ug hinaot pa unta nga sa among pagpadayon ni ining bag-o na usab nga tuig, hinaot nga inito nimo kanunay among kasing-kasing. Ilabi na mga kauban namo, mga katikista nga nagsugod nagkabugnaw tungod sa mga pagsulay nga naagian. Hikapa, pinaagi sa Espiritu Santo ang ilang kasing-kasing aron sila mubalik nga mainiton sa pagpangalagat. Ug kami usab nagaampo alang sa mga naminaw ug sa mga wala naminaw. Kaming tanan sila imong mga anak. Busa kami nagasalig nga dili nimo sila, dili minimo pasagdan. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong isgutan ang of course pinaka sa tanan. Pinaka-importante sa tanan nga mao ang Santissima Trinidad or Holy Trinity. Mga igsuon, walay lain. Ang atong hisgutan karon ang Dios. Ug kay tao raman ta, limitado raman ta mga igsuon, di gyud nato siya mahisgutan 100% sa iyang pagkasiya. So mga igsuon, in fact, ang atong usa ka banggiitan nga santos, no, si San Agustin, usa ka adlaw ni anak koy samtang nagbaklay sa baybay, no? Tuay usa ka bata nga iyang nakita nga nagtakos og tubig gikan sa dagat. Dayon sigig takos ang bata, di man gyud murag wa kaagwanta si Agustin ni komentaryo siya sa bata, "Dong, bisan pagpila ka bulan ka dihang magtakos og tubig,
magsalod anang imong gibuho diha. Kay gabuho po siya. Oh, gabuho man pud ang bata god. Dayon ga-transfer ang batag tubig. Wa kaagwanta si Agustin ni komentaryo dong di gyud na mapuno ng imong buho diha bisan pag pila ka bulan, pila ka tuig nimong sinulod og tubig diha. Sus kay ang bata nikalit magtubag nga maora pod ang Dios. Di po nato matugkad bisag unsaon natog paningkamot. Og sa kalit ko'y nawala ang bata. Natanawa. Mensahe to maunang si San Agustin naapod siya sa iyang mga libro nagtudlo pud siya kabahin ni ining Santissima Trinidad. Ang pagka-misteryo. Oh. Dili nato masukod mga igsuon. Dili nato masukod. In fact, no, kahinumdum mo kanus ato ha, nalimot lang ko murag mga siguro 3 ka semana ang milabay sa wala pa ko mibiyahe sa Holy Land, I think. The day before ko mibiyahe, ang ebanghelyo ato ko is katong niingon bitaw si San Juan nga daghan pakaayog na himo si Kristo diri sa kalibutan. Nga kun ato gyung idetalye pagsulat kulang pa. Kulang pa ang tibuok kalibutan nga musalo aning mga libroha kabahin sa nahimo pa ni Kristo. Daghan patag wala nasulat. Lalom kay nagkahulugan mga igsuon. Pasabot ana nga bisan gani si Kristo nga ni anas kalibutan wa gani sila kaapas og sulat sa iyang mga nahimo diri sa kalibutan. Munang ako ba kanang sa akong hunahuna bitaw kinsa ka tong mga tawhana pa nga iyang gipang-ayo no? Unsa kay mga pangalan atong mga tawhana, asa pa kaha naabot si Kristo, kay ang atong mga nahibaw-an niya kana ra mangyong nasulat diha sa 4 ka ebanghelyo. Kung asa pa kaha si Kristo ni adto, kinsa pa kahang mga tawhana iyang nangaayo, daghan gid kois nga wala masulat kois. Mo nang diha nato makita nga maghisgot gani ta sa Dios, di gyud ta katugkad. Ang ato lang masulti kabahin sa kun kinsa ang Dios, kutubra sa gipadayag niya ngadto sa mga propeta no sa Old Testament ug kang Kristo nga gibalon nga gitudlo ug gipakita kabahin kun kinsa ang amahan sa langit. So mga igsoon diha ra gyud ta kutob. Okay? Pero nganong maghisgot man gihapon ta karon kois. Tungod kay naa man gyud gisulti si Kristo God. Naa man gud siya gipaila-ila, no? So ato siyang mahisgutan. Pero dili gyud na tanan. Okay? Kutubra sa gitudlo ni Kristo kanato. So mga igsoon again, atong hisgutan karong gabhi una ang Holy Trinity. In fact, atong Domingo, mga igsoon, mauna ang ebanghelyo adtong Domingo. So maunang angay pud nato siyang hisgutan kay at least kadtong nasimba sa Domingo, kadtong nakakita sa akong video sa Facebook atong Domingo, akong dungagan og palalom. Kay 2 minutos rabe gyud to kapin, no? Kulang gyud to kaayo kung gusto gyud mong makasabot. Okay? So naapod gani ko'y gisuggest ko is nga prayer. Nindot ba na nga prayer mga igsuon? 3 in 1. Pero 3 minutes ra nimong iampo. 3 minutes ra. Pero imo nang mahisgutan kining 3 ka persona. Okay? So sige mga igsuon, para dili ta malangan ato nang sugdan. Sige. Unsaon man nato pag-describe ang Santissima Trinidad into one phrase. Dili gani sentence. One phrase. 3 persons in one God. Okay? 3 ka persona sa usa ka Dios. So mga igsuon, klaro ha, dili 3 ka Dios. Monotheistic ta. Nagsimba kita sa usa ka Dios. Okay? So unya masabtan ninyo unsaon man Father nga mahimong usa ka Dios nga tulo man sila kabuok. Kung gamitan natog mathematics,
Dili mo. Three gods gyud unta na, Father. Tulo ka Dios gyud unta na. Nganong usara man sila ka Dios, nga tulo man sila ka buok. Sugdan sa nato pag-explain diri sa unang bahin, 3 persons. Nganong 3 persons? Kay buot ipaklaro sa simbahan nga dili sila usa lang ka buok. Dili na usara ka buok. Kundili, mga igsoon, naagyud nag-exist separately, kumbaga, ang Dios Amahan. Naagyud nag-exist usab ang Dios nga anak, nga walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Ug naapod nag-exist ang Espiritu Santo. So naagyud silang tulo. Naagyud si lihok sa Espiritu Santo. Sa in English, sanctifier. Or sa Binisaya, tigbalaan. Pero mas nindot ni Kois, tigpainit. Kay the Holy Spirit is also connected with fire. Fire. Okay? Tigpainit. Sa unsa mang paagiha tigpainit ang Espiritu Santo, kanang makabakod ta kada adlaw. Sa ngalan nga kita mibakod. So naatay kusog nga gikan sa Espiritu Santo nga mibakod ta, naligo ta, nanutbras ta, mikaon ta, mibaklay ta, milihok ta, atong mga kamot, atong mga tiil, atong utok, tanan nga kadasig nga atong naangkon kada adlaw, lihok atong energies gikan na sa Espiritu Santo. Okay? So mauna iyang trabaho ko is tigpainit aron dili ta maluya sa atong pag-atubang sa mga hagit kada adlaw. Pero ayaw mo kabalaka mga igsuon kay sa sunod simana atong tutukan ang Holy Spirit. Atong tutukan ang God, the Holy Spirit. Ato siyang tagaan og espesyal nga lugar. Tungod kay subo pamalandungon, gamay ragyod in taon ang gadibusyon, ang gasangpit niya. Munang akong ipakita ninyo unsa di ay kaimportante nga musangpit pudta niya kois. So paminaw gyud mo ana sunod semana kay exciting kay na, I am sure malingaw makat-on gyud mo. But for now, kini sa silang tulo. So mga igsuon, I hope nasabtan ninyo. God the Father, God the Son, Jesus na, and God the Holy Spirit. Silang tulo na agyud nag-exist. Kay naamang good kois, na usa ka heresy, I forgot the name. Ako rang karon sa break akong pangitaon. Nga nag-ingon, nga all throughout kois, usa gyoy nagpakita. Kaniha, murag salida ba? Kisa may mga nakakita diha og mga kanang cartoons bitaw nga action like Naruto, Dragon Ball. Mura daw ingon ana ko isba nga ang una daw nagpakita ang Dios Amahan, ang purma ang Dios Amahan. Okay? So wala daw nag-exist kuyog sa Amahan ang Anak ug ang Espiritu Santo. So kay siya raman usa ang iyang trabaho, iyang gilihok, naghimo siya sa kalibutan. Mga plants, mga animals, mga tao, karon kois. Human niyag himo sa tanan-tanan, nawala siya galit. Ug ang mitungha na pod, ang anak. So wala na pod ang Amahan, wala pa ang Espiritu Santo. Siya ra ang anak mo inaa. Ninaog sa kalibutan, lansang sa krus, nabanhaw, pagsakas langit kois. Mura na pong salida. Nawala na po ang anak. Ang nagpakita na po nga naa ang Espiritu Santo na po. Mga igsuon, sayop na nga pagtulunan. Naa gyud silang tulo. Coexist. They coexist with one another. Sa ngalan pa lang, coexist. They exist together. Okay, kana klaro. I hope klaro. Let's proceed to the next part. One God. Nganong one God ko is? Kay pasabot sa one God. Kay ayaw naglibuga inyong utok mga igsuon sa mathematics.
Ayaw gamita atong mathematics kay makutaw gyud atong utok. Ang pasabot anang one God nga miambit sila, mi-share sila sa usa ka kinaiya nga Dios. One God in a sense nga sila pariha sila og nature or kinaiya isip Dios. Klaro kayo. Walay labaw, walay ubos nila. Kay sumala manggod sa usa sa may kontra sa simbahan nga si Arius nga naghimo gani sa grupo Arianism. Si Jesus Christ dili pariha og substance sa amahan. Sumala ni Arius, hinimo lang sa amahan ang anak pero special creation. Bisan pag moingon tag special sa ngalan nga creation gihimo ra gyud si Kristo. Maunay giingon ni Arius nga gikontrahan sa simbahan nga sayop. Tungod kay si Kristo pariha siyag substance mo nang diha sa credo makadungog mo co-substantial. Pariha og kinaiya, nature, pariha og sulod sa Amahan ug sa Espiritu Santo. Walay labaw nila, walay gipakaubos nila. Silang tanan, they share one divinity. Usa nga pagka-Dios. So I hope mga igsuon, ayaw na libuga inyong utok nga mo insist mo three gods. No. We are not worshiping three gods, but three persons in one God. One nature as God. Now, aron mas masabtan ninyo, although dili man kita maka-explain lagi, no, fully sa Holy Trinity, kini bitawng adlaw, mga igsuon, kanang sun ba? Adlaw. Kanang sun, kung ato nang gamiton para makasabot gyud mo nga three persons in one God, kanang adlaw, kanang sun, mauna ang amahan. Kanang mismong lingin ba? Munay amahan. Kanang suga nga iyang gihatag nga nihayag ta, kanang suga, kanang sun rays, light, kanang rays bitaw ko is, nga niabot sa kalibutan. Sinag na yan. Sinag, mauna ang anak. Og unsa may atong mabati kon mubulad tas init. Init ang atong panit. Kanang kainit nga atong kaigang nga atong gibati, mauna ang Espiritu Santo. Pero usara na kaadlaw. So mga igsuon, nasabtan ba ka nato kana? No? Klaro. One son, pero tulo ang purposes. Okay? Ni-release ang amahan, ni mo'y ni naog sa kalibutan ang anak, ug mo'y nagpainit hangtod karon ang Espiritu Santo. So mga igsuon, mauna ang pinaka-basic nga pagtulunan sa Holy Trinity. Mga igsoon, magpadayon kita. Ikaduha nato nga hisgutan, daghan manggod ang nangutana, ilabi na sa uban natong mga igsoon, asa daw makita ang mga pulong Holy Trinity diha sa Bible, kay dili gyud daw na makita. Mga igsoon, moangkon me, yes, dili gyud nato na mabasa bisan asa anang Bible kanang pulunga Litra por letra kanang Santissima Trinidad or Holy Trinity. Kita nalay gamugna anang pangalan pero wala nato gimugna ang mensahe anang atong pagtulunan. Kay mga igsuon, wala lang nasulat ang duha ka pulong Holy Trinity, pero naa makita og si Kristo mismo ang mihatag ni anang maong ebidensya diha sa Bible. So mga igsuon, dili man na big deal nga dili makita, mabasa ang mga pulong, kay naa magoy mga uban natong mga igsuon nga ay hara nila tuhuan lagi ang pagtulunan kung naa mabasa sa Bible. So ang akong simple nga analogy ana, ikaw anak man ka sa imong mamagpapa, no? Kanang lugar
Kanang badlungon ka sa imong mamagpapa kay nasayop ka, no? Nakahimo kag sala. Klaro kaayo gid imong sala nga nahimo. Gibadlong ka sa imong mamagpapa. Dili lugar nimo tuhuan imong mamagpapa kay wala man masulat ilang pangalan sa Bible. Mga igsoon, as simple as that. What matters most is the message. What matters most is the message. And naa ang presensya nilang tulo sa bisan diha lang sa mga ebanghelyo ko is. Sige, ang proof nato ang gibasa nako nga ebanghelyo ganiha pagsugod nato. Akong basahon pagbalik kay mubo raman mga igsoon. Human gayud sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig. Unya na abli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit rana. Pero ang atong apson dili ang title, ang mismong salida. Di ba kung mutan-aw mo salida? Okay ra ba ninyo nga magtan-aw ra mo sa title nga wala mo naminaw sa wa mo nantagnaw sa sulod sa salida? Ang atong apson ang content sa salida. Dili ang title. It's just a title but we are after of the content. Nganong Holy Trinity? Tungod kay Dios holy. Nganong Trinity? Kay tulo sila ka persona. 3. So mga igsuon, as simple as that unta. No? Letra per letra. Letra por letra. Ayaw na i-apply sa tanang higayon. Ayaw na i-apply sa tanang higayon. Okay? I hope klaro na. So, balik ko na ko itong akong gibasa ganiha nga ebanghelyo. Si Kristo ang gibunyagan. God the Son, ang anak. Human og bunyag, mipakita ang Espiritu Santo in a form of a dove. Okay, that's the Holy Spirit. O naay tingog gagikan sa langit nga miingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. That's the voice of the Father. So mga igsuon, klaro, okay? Naa ang presensya nilang tulo. Ikaduha nga ebidensya ko is, katong si Kristo hapit na gyud mabugtoi sa iyang gininhawa. Hapit na siya mamatay. Unsa iyang giingon? Amahan, sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Mga igsuon, that's another evidence that the presence of the Holy Trinity was there. Jesus, ang anak, God the Son, ang iyang gisangpit ang amahan, God the Father, amahan, into your hands I commend my spirit. Ug ang iyang spirit, ang iyang gilitok nga spirit, mao kadto ang Espiritu Santo. Og ikatulo nga ebidensya, kini klaro gyud ni Kuis. Klaro gyud ni. Sa wala pa siya misaka sa langit, naa siya gitugon sa mga apostoles. Panlakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, ug pamunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Klaro kayo pa rin. Mga igsuon, end of the statement. End of the story. Klaro, okay? Naa sa Bible. We are just using titles, but it doesn't mean nga, kay abi kay wala na sulat, dili tinuod. Okay? Again, kung sa salida pa, tanawa ang salida. Ayaw lang tutuki ang title. I hope that's clear. Now, mga igsoon, before ta, alas 8:09 para ba di ay, no? Sa iyo pa man ta kaayo. Naalang ko'y i-suggest ninyo nga pag-ampo. Before ta mo tapos siguro, diri na lang ta taman. Ay, by the way, no? By the way, total taas-taas pa man tag time. Naghisgot mo ko tag bunyag, kois. Naadto na mo na mga igsuon.
didto sa Jordan River. Oh. Ang lugar kung asa si Kristo gibunyagan ni Juan. Naadto na namo. So nang limbawt akong balahibo kay presko pa sa akong panumduman ang nahitabo. Pag-abot namo didto tuag gyud dito ang suba kois. Ang gituhuan nga lugar nga kung asa si Kristo gibunyagan. In fact, pag-abot namo dito, namang good po yung ritual dito. Mga kinsay magpabunyag, ano ba, murag ritual lang. So, ang amua is, of course, wala mata nagtudloan na nga di ata mukuha sa tubig sa suba, naamantay ato ang mga pamaagi. So, ang akong gibuhat dito, di man pud sila mutaak sa tubig ko is, kay wa man sila nagdalag ilisan. Dito mi sa atubangan gyud sa suba, no, sa kun asa sa murag baybay ba niya, riverbank. O nag-renew mi sa among mga saad sa bunyag. Kana na lang. So naamang ko'y libro rito, gigamit nako to, nag-renewal of baptismal promises na lang mi dito. So nindot. Kay dito gid sa suba mismo kung asa gibunyagan si Jesus. O nindot kay nga kasinatian ko is kay kanang gibag-o namo among bunyag nga as if kuyog namo si Kristo nga gibunyagan po dito. Pagkanindot sa pamati, no? Dayon ang katawanan lang kay siguro of course maingon nato geographically ang Jordan is of course disyerto. Gilibutan og disyerto. So normally abog ang dalan, balas, pula ang yuta, no ana. Ang suba, hugaw. Lubog ka is. Lubog kaayo. Pero sa una daw, anak ko is, tinaw daw na. Nalubog na. Kasi siguro, gilihok magyud kay ayo nila ko. Nag-widening sila sa dalan. Nga na bang, once mahilabta nato ang kinaiyahan, magubot gyud. So nalubog ang tubig karon ko is lubog gyud kaayo is lubog gyud kaayo. Lubog yun. Ang pasiaw na lang dito sa tour guide nga gituyo daw ng lubog sa Ginoo kay nagrepresentar daw na sa unsa na daw kadaghan o kahugaw sa tong sala. Kung gipaagi na lag joke pero makaingon pug ko, well, basin tinuod pud ni. The River Jordan nga hugaw karon, di pud hugaw nga nay, kanang lubog lang sa tungod sa yuta. The River Jordan represents the sins of the people now in the world. Dili siya hugaw para dags, lubog lang yun. Lubog siya. lang yun. Para kung siguro gatong makita para nang sa kining water district po nato inig makadlawon kasi karon mabantayan ako. Oh, lubog man ang pero di siya hugaw, balas ba? Kuyog kana lang ba ni kuyog lang ba? Balas. So dili sa hugaw tungod kay naay sagbot, kun dili lubog siya tungod sa yuta. Kay in fact nakuha mo kog tubig, nagkalos mo gyud dito kay sa kong gibalon dinhi no, tuang sa seminaryo. Tinaw man. Tinaw kay galihok magod ang tubig. So it means sa ilalom ko is garol ba? Gatuyok-tuyok ang tubig, gatandog ang riverbed, ang base ba niya. So tinaw man kay pag kalos na kog tubig has ka mang tinawa ko is. Bugnaw ra pod product. Bugnaw ako magyong gihikap ko is. Init ang palibot. Oo, bisan init kaayo. Pero of course kay ang tabok ato ko is Jordan man. Diri Israel. So naay army dito ko is nga armado kayo kay kabulubi ka dito sa ka-stricto nang mutabok kag boundary. Piti gyud ka no. Usilon gyud ka dito kanang gikan ka taga Jordan ka, Jordanian ka, mutabok ka diri sa Israel kaning iriya tabok suba ra na ko isa. Suba siya. Nga klaro kay ko nimo ang tabok pila ra kalikang Jordan boundary na sa Jordan. Kung ikaw makabana-bana para dag, so kung imong kuan unsa kalayo, pintan unsa kadako nga suba para diri. Ay dili tos dipolog. Dili murag ong kanang sa dipolog kanang sa tulay nato sa nang tulay nato di ako sa Minao kanang UST. Tabok tulay. Katunga ra ana. Katunga ra katong didto sa lugar nga gibunyagan ni Jesus. Kanang gilapdon niya, gilapdon. Katunga ra ana ko is. Ang area. Amo ba? Ang pikas is Jordan na. Klaro na gyud kay nimo ang atbang. Ay na, klaro gud ko is. Kung maingon gani nako, mas mubo pa siguro 1/3 anang suba sa tabok tulay. Duol ra gyud ko is. Mga pila rang kalikang
mutabok ang Jordanian, piti. Plus mabaw rapod. Mabaw siguro diri dapita, pero ako kabalo sa unahan basin. Mukalit lang Mukalit kuha lang. na ka bitaw. So mana mga igsuon no, nakahisgot magutag pagbunyag ni Jesus na adto ginanamo, no? So salamat sa Dios sa grasya. So karon akong mutapos ta pinaagi sa suggestion nga usa ka pag-ampo, no? Kay dili man tanan nakakita sa Facebook nga video nako. Ang akong suggestion mao ni sulod sa 3 ka minuto. Just 3 minutes 3 minutes lang ko is. Imo nang malitok ang 3 ka persona. Kay subo pa malandungon kita kung naatay mga personal prayers manggod, dili nato sila malitok silang 3 ko is. Rarely samot kanang Espiritu Santo. Sus kay basi na magpinilo supo mo ingon kana daing manguros Father. Amo man na silang gisangpit. Kana ra pero sa content sa sulod sa prayer wala nato ga-appeal bisan ako sorry. Wala gani ko galitok nilang 3. Nay panahon. Nay mga panahon nga malitok nako sila but not all the time. So nako i-suggest ninyo nga prayer kanus-an ni buhaton before matulog. Kay nganong before man matulog kay ang inyo magyong i-review ang nahitabo anang adlaw. Do this every day before bedtime. No? Mo ni ang buhaton. 3 ka minuto ra. First minute, dali ra ni. Unang minuto imong hinumduman ang pinakamaayo nga imong nahimo anang adlaw. So hinumdumi ha, the good experience nga imong nahimo ug ang imong sultihan ani sulod aning first minute, 1 minute ang Dios Amahan, God the Father. So kay good experience man gikan man na ni Lord, gikan man na sa Amahan kay creator man siya. So imo siyang pasalamatan. Example Father. Example, okay. Amahan, kaganihang alas 10 sa pagbaklay nako diha sa syudad ba kanang na ako'y nalabian nga 3 ka bata nga gipasagdan lang man sa ilang ginikanan na street children na lang man taga-asa ka ni dayon luoy man kay gitsura mo magigutom mautong paglabay nako kay natungod man pug kusbikiri gipalitan ako pan og gidawat be nila Lord Amahan gidawat be nila nga malipayon kaayo nagpasalamat sila. Salamat, God the Father. So, mo na ending mga igsuon sa first minute. Thank you, God the Father. So, pasalamatan nimo ang Dios Amahan. Kasi may creator. Pag abot na sa 2 minuto, ang imo na pong hinumduman, ang pinakamaot nga nasinati og imong gihimo anang adlaw. Okay, karon. Example. Oh, by the way, ang imo na pong sultihan ani kay Trinity man ka ni ang anak na pod unsa may gibuhat sa anak di ba midupas sa krus og miluwas og mipasaylo sa atong mga sala. So ang imong sultihan sa 2 minuto ang anak mo ni ang example Lord Jesus ganihang buntag sa iyo ginikanan example ginikanan ko ganihang buntag sa iyo Lord sayuhan ako nakapang yawa-yawa oy. Sa iyo kay ko nakapamalikas Lord kay kani akong mga anak manggod Lord high school mga tapulan kay mangmatag sa iyo. Kinahanglan pa sipaon nimo aya mo bako din saput-saputan pa ka. Ikaw pa'y mupukaw nila. Dugay kay mo bakod. Tagad pa ka makapamalikas mo nang Lord Jesus anak sa Dios. Sorry. Oh, sorry. So, ang sa Amahan, thank you. Sa anak, sorry. Now karon, kung pamati nimo balaan kay ka, kay wa kay salaan ang adlaw. Sus kay naa kay nakitang sala sa laing tawo ko is. Kato na lang iyang sala mo imong ipangay pasaylo. Okay. No? Kay namo gyud mga panahon ba nga lami atong tibok adlaw og itanahimong sayop ba. Sus example lang ni ha. There is dipulog ni nga setting, example lang. Kanang Lord, akong kauban sa opisina ganiha ba kanang nanguha magban paper kay iyang anak di ay
na i-project sa pilot, Mhm. nangayog ban paper. Sus, Lord, ni hulbot man siya dito sa ban paper nga, di man to amua kay isyu man to sa opisina. Mhm. So, nakasala siya, Lord, nangawat siya ban paper. Mhm. Di man to iyaha. Unang, Lord, ako nalay mangayog pasaylo para niya. Lord, sorry para niya. Oh, di ba? Nindot, no? Ikatulo nga minuto, mga igsuon. No, ikatulo nga minuto. Dili na ang nahitabo mo imong tanawon. Mhm. Ugmang adlaw na. Mhm. Tanawa unsa ugma. Unsa may pinaka challenging nga buhaton nimo ugma. Tanawa ugma, tanawa. Unsa may challenging? Example na timing, Lord. By the way, ang imong sultihan ani ang Holy Spirit na pod. Holy Spirit na pod. Okay, di ba? Unsa to'y trabaho sa Holy Spirit? Tigpainit, tigpadasig. So, ang imong example mo ni, Lord, ugma, Lord ba? Kato bitawng nangawat og ban paper. Gusto unta nako duulon, Lord, kay magsige naman sa hulbot og ban paper. Mhm. Di sayop naman gito, Lord. Unang Holy Spirit di ay Mhm. Espiritu Santo, no? Kanang ako unta siyang duulon ugma. Dayon mahadlok man ko kay amiga ra ba may mahadlok ko magdaot among relasyon. Di na ni ako tinggan og iya kong dumtan. Munang nag-alanganin man ko Holy Spirit nga muduol. Munang tagai ko og kainit Espiritu Santo. Aron ako siyang maduol nga di ko matalaw. Ug ako siyang mabadlong no matter what. At least ako lang gyud siyang mabadlong, Lord. Kay kung di po na ako sa duulon, magsigi iyang binuhatan, basin niyang masakpan siya. Mhm. So tagai ko kadasig aron dili ko maluya, Holy Spirit. Mhm. Mauna isulti nimo sa ikatulo nga minuto. Dugangan lang po ito para dags nga ug siya pod inita lang po sa Oh, kana Holy pod. Spirit nga siya pod Inita. tanduga pod ang Tanduga iya. pod iyang kasing-kasing. Nga maminaw po Maminaw ra po sa nako, di ra po ko niya sumbagon. Ano? Mm. So mga igsuon, Nindot. tulora ka minuto. Imo nang na-mention ang Dios. Pagkabugat. Tulura na ka minuto ay nagyud mo rason nga pader. Dugaya man ana. Mm. Sus Ginoo. Tulura na ka minuto mga igsoon imo pagyud nang Ihikaw. ihikaw. No? So that's the best that we can do. No? So mga igsoon diha lang ta kutob, no? Diha lang tataman for now. Mhm. Magkita-kita ta sunod semana ang atong hisgutan, sunod semana ang Holy Spirit. Pero karong Domingo mga igsoon, ang atong piyesta nga sa ulugon karong Domingo sa inyong pagsimba ang lawas ug dugo ni Kristo. Corpus. Corpus et sanguinis Christi. So ato pud nang pangitaan og higayon kois. Siguro Huwebes sunod semana. Huwebes sunod semana mao na itong hisgutan. Kay daghan kay tag-angay hisgutan ana. But karong Martes ato Holy sang Spirit. ipadayon ang atong paghisgot. Now, this time focus ta sa Holy Spirit. Okay? Ug unsa sa kaimportante. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit no namong Amahan. Salamat kaayo sa nahitabo karong gabi una. I think mauni ang best experience namo today. Salamat Amahan. Salamat God the Father. God the Son, Jesus Christ, Ginoo Jesus, pasaylo apod mi sa mga sala nga among nahimo karong adlaw. Sa mga pagpanglibak, mga pagpangdaot, mga pagpaubos nga among nahimo batok sa isig katawo, pasayloa kami, Lord Jesus. O Holy Spirit, God, Holy Spirit, Espiritu Santo, ugmang adlaw, balik na pud mi sa trabaho, balik na pud mi sa eskwela, balik na pud mi sa lahi na usab nga mga hagit, o ugma, kung unsa magaling ang mga hagit nga among atubangon, tagai mi sa kalayo aron madasig mi o Holy Spirit aron dili mi matalaw. No matter what, muhimo mi sa unsay maayo bisan pag kami pagasakiton. Holy Spirit, tabangi mi ugma nga madasig mi sa paghimo sa unsay maayo bahalag lisod. Amen. Amen.
Mga igsuon, ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen.